Sa kasulugan sa Father's Day karong Domingo ha. Atong saluduhan ang mga sakripisyo sa mga padre di pamilya nga mga frontliners sama sa mga pulis. Gani ang uban na gipaagi na lang sa kanta ang nining panahon sa pandemic. Ang report ni Faye Marie Dumabog. Yang niabot kining ko yung balatian, kanunay nga andam tanang kapulisan. Ang serbisyo di anay bantay sa kadalanan, aron masigurong luwas ang katawhan. Kini ang original composition sa Piero 7 Band, isip pahinumdum sa mga paningkamot sa kapulisan batok sa COVID-19. Miawit ni si Pulis Senior Master Sergeant Janyo Villami, apo sa bulanong novelty singer nga si Yuyoy Villami. Kapi na sa 15 katuig nga nanerbisyo si Villami isip pulis og nahimong sakop diyang naumol ang Piero 7 Band. Usa siya sa gidugang nga gipakatap sa kadalanan aron mapatuman ang lagda. Giangko niya nga nabalaka siya nga posibleng mataptan usab sa balatian, apan mas ni patigbabaw ang ilang kaikag sa pagpanerbisyo. Ang iyang kasinatian nakapadasig kaniya og siyang kaubanan sa pagtagik og bagong awit. Islam para ma-encourage sa itong mga kauban nga labi na nasa field karon nga magkamot lang gyapon nga kuan di sila mawadag paglaom nga mutabang gyapon sa atong mga katawhan. Buhaton lang gyud ang tanan para makatabang sa atong mga katawhan. Kabahin ng mga pulis sa mga frontliners nga nahilayo sa tagsa-tagsa nila kapamilya. 5 kabuwan ng waig kita ni Villami ang iyang asawa ug duha niya kababayeng anak nga atuas sa Bohol. Alang kang Villami ug sa ubang mga amahang pulis, ang kaluwasan sa tagsa-tagsa nila kapamilya ug sa komunidad mo giisip nilang labing maayong gasa sa pagsaulog sa Father's Day karong Domingo. Alang sa tanang mga amahan ug sa mga nagpakaamahan, advance Happy Father's Day. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak.